Journey, kung nakay kaila nga sige online sugal, ayaw pag-skip ani. Pila na kaniingon, last na ni. Bawi lang ko ani. Kung mudaog ko, undangan na. Pero hangtod karon, wala pa gihapon. Ka Journey, kabalo ko sa imong sitwasyon. Kapoy kayo ang trabaho. Kulang ang kwarta. Daghan bayranan. Gusto nimo makaginhawa bisag gamay lang. Mao nga kung makakita kag ads nga moingon, pwede ka mo dato sa phone ra. Murag nindot paminaw no. Pero diri magsugod ang problema. Na ako'y friend sa una, kada sweldo maingon siya, isa ra ka spin buy pampawala sa stress. Una, 200 pesos. Dayon nahimong 500 pesos. Hangtod nga nahimong 2,000 pesos. Unya kay balo ka unsay sunod? Wala na ipang grocery ang anak. Paminawa ni ka Journey. 41.5% sa mga Pilipino nakatry na sa online sugal. 410 billion pesos ang gipusta last year. Pero 362 billion pesos wala na nibalik. 48 billion pesos ra ang total na daog. Sa matag 10 pesos nga imong gipusta, 1.17 ra ang mubalik. Ang uban naadto sa system. Dili sa imong anak, dili sa imong asawa, dili sa imong kaugmaon. Nganong murag hapit na mudaog? Kay designed ang sugal para sa near wins, bonuses, false hope, dili na malas, gi-program na, gi-engineered na. Murag ex nimo ba? Pirmi mo ingon usab ta, pero ikaw ra gihapon ang masakitan. Kani dapat buhata ka Journey. Invest in skills, not spins. Build cash flow, don't chase jackpots. Rely on God and strategy, not luck. You don't gamble your way to freedom. You build your way there. So karon ka Journey, himuan ni i-delete ang sugal app, i-block ang site, i-redirect ang oras sa learning, sa negosyo, sa healthy body ug sa imong pamilya. Ayaw pasumbi ang sistema nga nagkuha sa imong kaugmaon. Kung sugal pa imong diskarte, oras na nga usbo nimo ang dula. Kay ang tinuod nga winners wala nag-spin, nag-build. Ka Journey, dili malas ang hinungdan nga wala pa ka mulambo. Basig sayop lang ay imong gisaligan. Push. Push. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man di ay. Palihog, share og comment, build kung ready ka mo level up. Follow this page para sa disiplina, mindset og tinuod nga growth. Ka Journey, trabaho, trabaho, trabaho ta. Kay bawal ta madiriya. Huwag kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon, ka Journey.